Good morning, brethren, and happy Sabbath. For our song service, please open your SDA Church hymnal to 267. Welcome, welcome, day of rest. Welcome, welcome, day of rest. Kindless giving, welcome to this humble breast. As the beaming lights of heaven, day of calm and sweet repose, gently know thy moments drawn, but please soothe our cares and till our labor here is done. Holy day that must we prize, that of solemn praise and prayer, that to make by simple wise. Oh, how great thy blessing are. Welcome, welcome, day of rest, with thy influence all divine. May thy hallowed hours be blessed to this waiting heart of mine. Good morning and happy Sabbath sa tanan natong mga pinalangga ng mga kaigsoonan nga nagasubaybay niining atong pagsimba karong Sabadoha. Niana kita sa ikalimang Sabado sa atong home church. Apan kami nga inyong mga pangulo sa atong buhatan nagamalipayon nga magadumala sa atong programa sa atong pagsimba karong Sabadoha. O busa niining atong gitawag nga virtual worship. Ako nagapanghinaot nga mahiusa ang atong pangunahona mga kaigsoonan. Bisan na naa kamo sa inyong tasatagsa kapuloyanan, mag-aobserbar kita nining adlaw nga balaan kini o takna kini sa atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios.
Busa alang sa atong Sabbath School program nining Sabadoha, nining Butaga, aniya ang musunod sa ato nga may mga bahin. Ako kining pagabasahon ang nag-abi-abi kaninyo, ang inyong alagad, Pastor Jonathan Moralia. O human ini, pagsundan kini sa opening song nga igahatag sa atong song leader nga gikan sa iglesia sa Naval. O after sa ato nga opening song, ang atong opening prayer nga ihatag gihapon kini sa usa nato kaigsuon nga gikan sa iglesia sa Naval. O guman ini ang atong special song nga igahatag sa Voice of Hope nga gikan gihapon sa iglesia sa Naval. O ang promotional talk mga kaigsuonan, lagyo ni ang atong mga participants niining taknaa. O nahimo kining dako nga posible tungod niining teknolohiya nga atong ginahimo karon. So atong pagapamatian ang at muhatag sa atong promotional talk nga gikan sa distrito sa Baybay, ang atong pinlangga nga district pastor, si Pastor Emmanuel Paul Barsinas. O human ini ang mission spotlight nga igahatag kini sa Voice of Hope news report nga pagadumalahon kini ni Engineer Vince Pelesco gikan sa Iglesia sa Naval o siya gihapon ang atong president sa atong Adventist Media Ministry Organization sa SBCN Conference. O human sa iyang report mga kaigsoonan, atong tagaan o panahon ang pagpamati sa atong lesson review o kini mahinungdanon kaayo alang kanato nining atong takna sa atong pagsimba tungod kay manindot kaayo ang topiko mga kaigsoonan nga ato karong pamatian. O pagadumalahon kini sa atong pinalangga nga Sabbath School Director sa atong buhatan sa SBCN Conference, mao si Pastor Amrafel Magpusaw. O igakauban usab niya igsuon ang atong Publishing Ministries Director nga mao si Pastor Nick Buo. So mao kini ang atong mga participants sa atong Sabbath School program niining adlawa sa adlong ipapahulay sa atong pagsimba. O ako nagapanghinaot mga kaigsuonan nga anaa kamo sa maayong kahimtang sa tagsag sa kapanimalay samtang kamo nagapakiguban kanamo sa pagsimba niining online worship nato nga ginahimo dinhi sa ato nga kaumhan sa SBCN Conference. O ako magapanghinaot nga ang Dios magagahin o mga pinasahing ang mga pagpakamaayo alang sa iyang mga alagad niining takna sa atong pagsimba taliwala niining pandemic nga crisis nga atong ginaatubang karon sa atong kapanahonan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. For our opening song, please all stand and sing All Hail the Power of Jesus Name, hymn number 127. Let every
can dread every trial, on this terrestrial bond. To him all majesty as God, can crown him Lord of all. To him all majesty as God, can crown him. On their sacred ground, we on these feet may fall. Join in the everlasting song and crown him Lord of all. Join in the everlasting song and crown him Lord. Let us all kneel as we seek God in prayer. Let's pray. Our great God, kind Heavenly Father, the Creator of heavens and the universe, the sustainer of our lives. Lord, we are so much thankful for protecting us throughout the week and for keeping us safe from the COVID-19. Lord, we are praying also for our brothers and sisters who are experiencing pain, sorrows, and circumstances in their lives. May you touch their heart so that they can realize that there is a Savior loving them in every time they have hardships in their lives. And as we continue our Sabbath school program this Sabbath morning, we're asking for your Holy Spirit to dwell in our hearts and mind, so that we can feel your presence and be reverent enough to praise you, Lord. We're also asking for the forgiveness of our sins in words, actions, and in deeds. We love you, Jesus, because you first love us. All these things I ask in the loving name of Jesus, and we pray, amen. Blessing.
love and mercy. Take all my sins away. There is a Savior who sets me free. When I am weak and tired, tempted on every side, His loving hand is there to guide me through. And when my hope is gone, when no one understands, there is a Savior promised a place for me that I may live with Him throughout eternity. I offer all I have to share His wondrous love. Thank you, Lord Jesus, for saving me. Jesus, my Savior, He cares for me. Happy Sabbath mga kaigsoonan, labi na sa tibuok is Bisayan Conference ug sa tanan nga mga kaigsoonan nga nagatan-aw live diri sa Facebook sa atong live streaming alang sa atong online nga pagsimba niini karon nga adlaw nga ipapahulay. Daghang salamat labi na sa atong organizer nga nag-organize ani nga maong online nga pagsimba sa atong President Father Vince Velisco, sa atong President sa Bisayan Conference Pastor Samuel Salyuman ug labi na sa distrito sa Baybay. Nga diin ako nang umusta sa mga kaigsoonan sa katibukan sa atong mga kaigsoonan sa Bisayan Conference. Alang na higayon na mga kaigsoonan, ang akong part alang sa atong Sabbath School mao ang promotion o usa ka butang atong pamalandungon karon niya kita sa ikaapat ka Sabado ug kini ang atong promotion alang kini sa pagpamalandong diha sa ato kanunay nga gina-discuss o ginahatagag emphasis matag bulan ang birthday and thanks offering. Pagkarindot igsuon o pamalandungon nga bisan luyo ni ining ato karong naagian o nasinati ng mga kalamidad o mga crisis labi na ngayon ning epekto sa coronavirus nga maokini ang nagdala og dakong hagit sa ato karong kapanahunan labi na nga kita mga kaigsoonan dili na kaayo makahimo sa atong mga buluhaton, limitado ang atong mga paglihok daw naatay mga limitasyon bisan pa sa atong mga pagsimba nga angay unta kitang magsimba sa atong mga iglesia. Apan ang ato karong hagit mga kaigsoonan, unsaon nato kita magpasalamat sa Ginoo? Unsaon nato na makita nga naatay nindot gihapon nga tinanawan luyo niini karon nga atong naagian nga crisis? Mga kaigsoonan, ang atong promotion karon, ang konsepto, ang usa kadakong pagpamalandong
unsaon kita nganaay kinaiya sa pagkamahinatagon, kinaiya sa pagkamapasalamaton, kinabang naatay gratitude sa atong mga kasing-kasing luyo sa crisis nga giatubang nato karon. Adun ako inabasa sa Facebook mga kaigsoonan, ug nagingon dito, thank you, coronavirus. I am very happy. Nagpasalamat siya. Nga no? Coronavirus is the best things that could happen. Ang corona kuno nga virus, mihatag kuno mas maayo nga hitabo siyang kinabuhi. Nga no daw? Ang iyang mga rason, ingon siya, my wife does not want to travel. Dili na kuno magabiyahi ang asawa. Ikaduha, she doesn't want to buy anything because everything comes from China. Tungod kay tanan kuno gikan sa China, munang dili na siya mapalit. She does not go to the mall or any other department store for fear of being infected. Di na siya mungantog, magsuri-suroy sa mall, imahadlok nga siya matakdan. And the best part is that she stay all and night in her mouth covered. Ang pinakamayo ko no, kay tibuok adlaw, tibuok gabi, iyak kanunay ginasaradan o ginatabunan ang iyang baba. This is not a virus. It's a salvation. Matod pa niya. Dili kuno ni virus. Kaluwasan ni. Kasi siguro sige giyaw-yaw yung misis kanunay kaniya. Muna nga, nainakitan siyang positibo nga tinanawan. Pero kita mga kaigsoonan, unsaw na to tanawon ang positibo nga tinanawan, luyunin ni nga virus itong giatubang karon. Ang pagpasalamat, ang pagpakita o gratitude sa ato karong mga kahintang mga kaigsoonan, nilikarong higayon na. Tuguti ko nga ako ng pamalandungon. Ang giingon sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 na giingon, pag mapasalamaton kamo sa tanang higayon kay kini mao ang pagbuot sa Dios diha kang Kristo Hesus alang kaninyo. Mga kaigsoonan, di ba ang dakong hagit nato karon? Unsaon kita magpasalamat sa Ginoo? Labi na niini karong mga hitabo nga atong giatubang karon. Dili buot pasabot nga wala na tayo tinanawan nga maayo, magtikaaringit ng atong mga ulo, magsigitag bagulbol, magsigitag reklamo tungod kay wa ta makadawat sa mga hinabang gikan sa conference, kay ang pinili lamang nga igsoonan ang atong mahatagan. Pinili lamang pud ang mahatagan sa gobyerno, dili tanan makadawat ni anang tag 5,000 ug uban pa nga mga hinabang. Usahay igsoon bation nato ang pagbagulbol, apan kini ni ay angay tang magpasalamat. Angay tang mutan-aw positibo nga tinanawan, luyunin nga crisis, aduna tay higayon sa pagpasalamat. Aduna tay higayon sa pagpakita sa atong tinud-anay nga gratitude sa atong Ginoo ug sa mga tao. Unsa man, pasalamat. Pasalamat ka mga kaigsoonan, kung wala man kakadawat ug mga hinabang, pasalamat ka kay wa ka matakdi. Pasalamat ka mga kaigsoonan nga ang imong pamilya safety. Kay kung atong hunahunaon karon, dili ta kabalo pila sa mga tao karon, matag minuto, matag oras ang natakdan ug pila pod matag minuto, matag oras ang namatay tungod ini coronavirus. Di man nindot na at pasalamatan nato matag adlaw, nabuhi pa ka, naapa kay gikaon, naapa ka o ang imong pamilya intak pa. Ang uban nagmasunugon ang mga kaigsoonan. Munang kung naamay ang ngayang natong tanaw sa tanang panahon, magpasalamat ka. Magpasalamat ka tungod kay naa ang atong Ginoo kauban nato. Munig suon ang mga rason nga kung ihatag ka ninyo nga mamalandong ta sa pagpasalamat, kanang konsepto sa pagpasalamat kay naa ta usahay una-una nga angay ratang magpasalamat kung daot o kung dili, kung maayo ang atong panahon o maayo ang atong sitwasyon o maayo ang atong naagian nga mga hitabo. How much more kung naata sa mga dili maayo nga hitabo o dili maayo nga mga sitwasyon, makapasalamat ba kata? Sumala pa ni Pastor Bong Biasi siyang sermon, wa kuno siya'y nakitaan na tarapulin nga iingon dito nga to God be the glory, ang akong anak wa kapasar. Dili ta anak ka kita. Kay usahay magpasalamat ta, mingutag to God be the glory tungod kay ang akong anak nakapasar board exam o usaman ni exam. Pero kung niyata sa mga dili maayo nga sitwasyon, ang hagit igsuon, kana bang malimot ta nga sa tanang panahon magpasalamat ta? Ngano man ang rason tungod kay giingon sa Roma Kapitulo 8, in all things sa tanang
kalamputan. God's work ang buhat sa Dios alang sa atong ikaayo. Di ta kabalo. Ug nganong gitugot sa Ginoo kining coronavirus. Pero para nako ang tinanawan niini mao kay muning panahon nga masuod ang atong pamilya. Muning panahon nga mas muduol ta kaniya. Muning panahon nga ang atong konsepto sa pagkamahinatagon makitaan. Muning panahon nga magkahiusa na, magkahiusa ta. Muning panahon nga kita magtinabangay dili magbinasulay. Muning panahon nga atong tanawon ang atong paglaom diha sa atong Ginoo. Mo kana igsoon nganong naay konsepto kanunay sa pagpasalamat bisan sa unsang mga hitabo sa atong kinabuhi tungod kay sa atong tinanawan ingon nga mga anak sa Dios naa tay paglaom. Tanawag ingon sa Roma 5:2. Paul said ang si Pablo, si Apostol Pablo ingon, we rejoice in the hope of the glory of God. Kita nagapasalamat diha sa kalipay tungod sa himaya sa Dios diha sa atong paglaom. Mga kaigsoon, ang paggunit kanunay sa paglaom. Paglaom nga naa ang Ginoo kauban nato. Paglaom nga kining tanan mahuman ra. Paglaom nga mobalik si Hesus. O kining atong mga kalisod ug mga pagantos mahuman ug matapos ug manguli kita ni anang langit nung puluyanan nga giandam sa Dios kanato. Mugunit ta sa paglaom. Ikaduha, nganong bisan pa sa mga crisis karon, angay gihapuntang magmapasalamaton tungod kay ang Dios adunay mga purpose sa matag sitwasyon. God has a purpose in every situation. Romans 5:3 nagingon, we also rejoice in our suffering because we know that suffering produces perseverance. Kita mga kaigsuonan magpasalamat sa atong mga kalisod sa mga crisis nga atong gatubang karon, kay kita nakahibalo nga kini nga atong mga kalisod o ang atong mga pag-antos o mga crisis karon muhatag ni kanato o pagka mapailubon o pagka mapainantuson. Suffering means distress. Sumala pa sa mga Griego ng mga tinanawan. It's virus translated trials, troubles, peer pressures or problem. Notice that Paul says, we rejoice in suffering. Matod pa ni Pablo, kita nagmalipayon niha sa atong mga kalisod o sa atong mga pag-antos. He is not saying we rejoice because of suffering. Wala siya magingon nga magpasalamat ta o magmalipayon ta tungod sa atong mga kalisod. He is saying that we enjoy on suffering. Wala po siya magingon nga nalipay ta na natay kalisod. Nalipay ta kay natay crisis. He is saying that we rejoice in it. Kita nalipay o kita magpasalamat o nini. Because we know kita nahibalo that suffering has a purpose behind it. Ang mga kalisod, ang mga crisis nato karon, nakabalo kita nga naani katuyuan. Unsa ang katuyuan ni Nixon? Joy is a learning to enjoy life despite of problems. Katuyuan nini, kanabang magpabilinta nga kalmado, magpabilinta nga malipayon, magpabilinta nga naay lig-on nga pagtuo, magpabilinta nga natay mindot nga tinanawan sa atong kinabuhi mga kaigsoonan, luyo sa atong kahimtang karon. Magpabilinta nga mutan-aw ta ug musalig ka sa Dios. Joy is not the absence of suffering, but the presence of God. Igsoon, ang pagkamalipayon nato ug ang pagkamapasalamaton dili na kay mawala ang kalisod, kundili paggunit nato sa atong Ginoo. Ganahan po sa mga pulong na nagingon. God is often takes us, ang Dios nagatugot ka nato nga muagit ang mga kalisod, muagit ang mga crisis, to get our eyes off of our own limitation. Aron muhunong natagtan-aw sa atong mga kaugalingong kapasidad nga musulbat niining mga problema. So that we can say, aron kita makatan-aw sa Dios sa iyang limitless power, sa iyang walay katapusan nga dakong. Iksuon di ba? Kung na may katuyuan nga nung natubang tanay nga crisis. Aron mas muli untag musalig sa Dios
kay walay doktor o bisag kinsa karon nakapangitag pamaagi usaon kini masugpo o mawala kini nga virus. Hangtod nga musalig rata sa Ginoo. Igsoon, magmapasalamat na. Kaya ang Diyos na ipaglaw, mihatag ka na to, ikaduha na ay katuyuan sa matang sitwasyon. So, sa mga itong himuon, aron kanunay kitang mapasalamaton o ma-exercise nato ang nindot nga kinabuhi luyo sa mga crisis nato karon. Muna igsoon ang atong mga himuon ng mga lakang karon, agi sa pagpamalagdong o paglikon sa atong pagtuo. Una, we need to develop the attitude of gratitude. Ato igsoong ihimuon nga madibilap sa atong kinabuhi ang kinaiya sa pagkamahinatagon o sa pagkamapasalamaton. Give thanks in all circumstances, for this is the will of God for you in Christ Jesus. Magpasalamat sa tanang panahon kay mo kini ang kabubuton sa Dios kanato. 1 Thessalonians 5:18. Pagpasalamat. Ang atong pagpasalamat igsoon himuon nato pinagi sa pagbalik sa atong mga gasa, labi na sa atong mga thanksgiving offering ngadto sa atong Ginoo. Ganahan ko sa sugilanon sa usa ka tawo. Ngo sa kahigayon niya na ang treasurer natingala nganong nakadawat siya ug usa ka dakong nga kantidad gikan niining pobre nga tawo nga dili man kanunay o dili man ingon ani kadako ang iyang ginahatag o ginabalik nga ikapulo or halad sa matag panahon nga musimba siya. Apan dako kayo nga kantidad nga daw nahibulong siya nga nung ingon ani man kadako. O ang treasurer na mutana sa tao nga naghatag, Brad, wala ba ka malipat nga nung dako man nga kantidad ang imong nahatag karon nga imong offering? Ingon ang tao, Ma'am, kana siya nga offering, thanksgiving offering na ako na. Kayo sa maliay nga nung ingon ani man kadako. Ang tao may tubag ngayon. Giingnan magungko sa doktor na posible din ako magdugay kining akong sakit nga dili na kayo ni Maya. Apan nagpasalamat ko sa Ginoo. Kagitaningan ako sa doktor na mamatay na ko dili madugay ang pipila ka mga adlaw, mamatay na ko. Apan tungod kay buhi pa ko hangtod karon ang tani nga gihatag sa doktor nga gihatag ka na ko nga pipila lang kabulan mamatay na ko, apan wa man ko mamatay. Ang akong gihimo, imbis nga kini nga kwarta nga gitigom nako aron ipalit nako lungon kung mamatay nako, akong gipasalamat ni nga hangtod karon buhi pa ko muna nga ako ning gihatag ingon nga thanksgiving offering. So, di ba ingon anak ko tamutan nako? Luyo ni karong kahimtang nato. Pwede tang magpasalamat. Pwede tang mubalik sa pagpasalamat sa Ginoo through our atong offering. Diha ni ini, pasalamat tang nga way natakdan sa akong pamilya. Pasalamat tang nga buhi pa ta hangtod karon. Pasalamat ta nga ikaw ako nagkahiusap pa sa pagdayag sa Ginoo. Ikaduha, we need to exercise sa atong pagkamapasalamaton by giving, paghatag. Makultivate nato ang pagpakamasalamaton sa atong kinabuhi kung kanunay tang magmahinatagon. God loves a cheerful giver. Sumala sa 2 Corinto 9:7. O ang ikatulo, we need to serve others. Kita igsoon makadibilog og pagkamalipayon og pagkamapasalamaton kung kita muserbisyo sa uban. Luyo sa mga crisis karon, ganahan ko sa uban nga sila nang hatag, sila nagserbisyo, sila nang himo sa pagpangahatag og mga pagkaon sa mga nanginahanglan, sa paghatag og pagtunol og mga bugas bisan pa sa mga frontliners. Igsoon kitang tanan magkahiusa. Luyo nini karon nga kahimtang og kapasidad nato. Kitang tanan magpabilin diha sa gugma sa Dios. Uban sa yang mandugiya kitang tanan magmapasalamaton ug ibalik ang himaya sa Ginoo. Luyunin ang crisis matapos ra gyud mi ang tanan ug mangulita sa langit ng puluyan. Ganahan ko igsoon sa giingon sa usa ka magsusulat. We need to be happy. We need to be happy. Kinahanglan tang magmalipayon bisan pa sa crisis karon. Kinahanglan tang magmapasalamaton bisan pa sa mga crisis karon. Aron kung kinsa mang makakita kanimo nga ikaw nagmalipayon luyo sa crisis karon, magmalipayon pud sila. Ug kinsa mang makakita kanimo nga ikaw nagmapasalamaton luyo sa crisis karon, magmapasalamaton pud sila.
ang Dios magapanalangin ug magauban kanato. Kitang tanan kaluyan sa Dios. Nini nga crisis ang giatubang karon. Ang Dios magauban kanato.